Matud pa sa atong unang pagbasa, ang mudawat o motuo nga si Jesus mao ang Kristo or mao ang Mesiyas, mao ang anak sa Dios. Sa may mahitabo niya, mabuntog niya ang kalibutan. Kining kalibutan, mga igsoon, mao gini ang atong kaaway. Saman, motuo mo ana nga ang kalibutan mo atong kaaway. Ngayon ko no, lingi ay mong tupad na nakig-away pakas kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang nakig-away sa kwarta? Ano bang di ganahag kwarta? Nakig-away sa balay, nakig-away sa iyang yuta, nakig-away sa iyang mga alahas, nakig-away sa iyang mga dungog, nakig-away sa iyang gahom. Ano bang dili siya ba makigsuod? Perting suura. Suod kay nato ang kwarta, makigpatay kita tungod sa kwarta. Suod kay natong yuta, makigpatay kita anang yuta bisag gamay kayong irog-irog sa utlanan, lapas-lapas anang kural, halakini haay gidayon. Away gid anang dungog o gahom na sige paggubat ang Russia ug ang Ukraine tungod ana away anang dungog o gahom. Ang uban na nag-away silang naong kana sinawayay anang naong, bullying anang mga naong tungod lang anang ilong, tungod lang anang mata, tungod lang anang unsa pa na diha. No. Ang uban nakig-away tungod lang sa iyang bana, makig-away na siya siyang isikataho nga agbay-agbayan siyang bana, makig-away na, di na magtingog, nakig-istorya lang iyang asawa sa pare, giaway ng pare. Kay ang iyang asawa magsigkuyog-kuyog sa pare, kay katikista man, lektor man. Siging kuyog sa pare, bisag asa misa niya gabi na kay mauli. Nabi ay misa sa gabi patay mga inana. Uy, masuko haka mo be. Saman. Tinuod yun mong nakig-away sa kalibutan. Sabi ko no, itaas ko nung kamot katong nakig-away gis kalibutan. Kala. Tanawa, di ba mga buangon mong tanan? Suod sa kalibutan. Mauna ang mga santos, labi na gyud ang mga martyrs, gipakita gid nila nga ilag yung gibiyaan ang kalibutan hastang ilang kinabuhi. Kay matud pa ni Kristo, kung motuo mo nako nga ako ang anak sa Dios, ako ang Mesiyas, sunod mo nako. Nya kung mosunod mo nako, biya igintanan. Wa na mangani lingi-lingi. Kanang niingon niya nga, Lord, musunod ko nimo pero uli sa kong kadiyot kay ako sa tong ilubong ang akong papang namatay. Pasagdi na mga patay, mulubong sa ilang mga patay, ikaw sunod nako. Napay usam ingon, Lord, bago pa kong gikasal, nanghit ako sa akong asawa, kay musunod ko nimo. Kanang magsigig lingi nga magdaro, dili kana kunong mukupot sa daro ba niya magsiglingi, dili na angayan ako. Okay, kung magdaro ka mo tan-aw man jud kaghain padong ng say tawagan ng muana sa daro. Kaila pa mo ana? Kana bang puthaw nga mo ana ato siyuta ba? Punta? Lagi asaw na punta. Lagi mo na kung di nimo tan-awon magkabuang nag-asa na punta. Oy siguro masabod pa na og bato, bali nang imong daro. Mo na mo tan-aw ginang daro ang magdaro pero magsikon og lingi labi nag na 8-6 mo agi magsigagana sige duot ngadto ang mupaka ng daro nimo kadugayan. Mo na yung Kristo di gyapon kaangayan ako. Mo na diri sa atong ebanghelyo gibutang gid diri ang kinaiya sa mituo ni Kristo. Kinsa may model si San Juan nga magbubunyag sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkasikat, sa iyang mga gibuhat nga ang mga tao nagtuo Ginoo na siya, giangkon gid niya ang mosunod kanako labaw kay nako, di gani ko takos pag
badbad sa higot sa iyang sandalyas. Niya dayon si San Juan diri sa atong unang pagbasa niingon siya, di gyud mahitabo unta nga mawagtang ang atong pagtuo ni Kristo, kay nga naman naay tulo ka saksi nga gikan Dios Ginoo. Unsa may una? Espiritu Santo. Matod pa sa itong Ebanghelyo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Nya ikaduha, ang tubig katong gibunyag ni Hesus to sapa sa Jordan. O ang ikatulo, ang dugo. Ang dugo kanini ang gabitay siya sa cross. Gide siya. Nga naman, nabanhaw man siya, human siya namatay. Pero di ta mo tuos pagkabanhaw, human siya namatay, ako to brata sa cross. Kuto brata sa pag-ingon, patay gyud. Ana. Di ka mo karon, nituo mo aning tulo ka saksi. Tuo mo. Matod pa diri sa atong Ebanghelyo, pagkunsad kuno sa Espiritu Santo, paghawas ni Hesus sa tubig, niingon dayon ang Amahan, kini ang pinangga o ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Karon, gibunyagan na ba mo? Sige, gibunyagan na mo. Nituo mo ang inyong bunyag na kapahimo ninyong igsuon mong Kristo. Karon, ikaduha, andam ba mong ilansang sa cross? Bantay bitaw, ang hambugiro kay mustanan. Nakaron unsa may mga unsa may mga pamaagi aron malansang ta sa cross. Ang una, kining pagpuyo niining Eucharistia. Kining Eucharistia mao ni ang atong pag-angkon sa kinabuhi ni Kristo. Unsa man ning Eucharistia? Kini ba? Ang dugo ni Kristo gipaagas mo nang ato i-consecrate dinhi ang lawas og dugo. Kanang gilansang sa cross, gidana na dinhi isip atong pagkaon aron inigkaon nato kamao sad tang mo paagas sa atong dugo para sa kaluwasan sa uban, kamao sad tang mo hago sa atong lawas alang sa kaayuhan sa uban. Bikamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang anda magpakamatay para malipay ang inyong bana. Taas ang kamot. Sige. Wa man lagi ni pataas. Wag yung mga asawa din kana bang tuwa si nagpataas anak ra gyud ko to ba sa ay mag depende sa napadiroy. Ona nagpanagan na ay be kan lantas mga bana. Kinsa may mga bana dinhi nga magpakamatay gyud literally magpakamatay gyud para kalipay silang asawa. Tas kamot. Wa gyapon. Bekin sa dinhing parisyoner nga magpakamatay gyud para sa parish priest. Taas kamot. Samot. Samot na. Si Kristo nagpakamatay para malipay ta. Ang unang nalipay pagkamatay niya ang iyang mga kontra. Kaya ang iyang mensahe, love your enemies. Di purting lipaya siyang mga kontra nga nagsiging larot siyang bungot, siging tamparos niya, siging latigo, siging bugal-bugal. Purting lipaya. Gilipay ni Kristo ang iyang mga kaaway. Wa gyud siya masuko. Kay dipa siya anak sa Dios. Gipatay na to niyang nagsigi og dagmal niya. Diha nakita nga sa pagpaagas niya siyang dugo, wa gyud bisan usa nga yaw-yaw nga nalitok si Jesus, reklamo batok sa nagpaantos o nagpatay niya. Pasabot, kung ikaw asawa, gusto kang mo hatag sa imong dugo para sa kaayuhan sa imong bana, di gyud ka magyaw-yaw sa tanang gibuhat sa imong bana, di gyud ka masuko. Mao na tinuod og ang mga bana sad bisag unsa pay gibuhat sa imong asawa, bisag unsa pay iyang giyaw-yaw, unsay iyang gibuhat nga sakit na kay para nimo, di gyud ka masuko, di gyud ka moreklamo, kay imo namang ipaagas ang imong dugo para niya. Og anha diha makita
nga ikaw anak sa Dios. Oh. Ako sad, bisag di pa mo mamalit og slots, di gyud ko magyaw-yaw. Di sad ko masuko. Mulaom ra gyud ko nga tandugon ang inyong kasing-kasing sa Ginoo sa atong amahan nga langit nun, aron mo palit mo slot ugma or karon. Gahapon ang atong halin sa atong DOPS niabot og 97 ka slots. Atong pakpakan ang namalit 97 katao. Niabot nag 16,510 ka slots atong halin, na apay 38,490 ka slots. Karong Lunes magsugod na ang operasyon sa pagtukod nato sa kumbinto. Naka-meeting na mi gabi sa atong mga contractors o kami sa PPC o sa Finance Council. Nag-agree nami nga magsugod na karong Lunes. Yes, pakpak. Nya kay magpista man ta dinhi sa Santo Niño ini ka 27 January 27 Biyernes, mao na sanay atong ihimo sa groundbreaking. Di ba? Pakpak yapon. Pasabot ini groundbreaking, paspas na tagpalit og slots kay pinaspasay man sa nagbayad kay gakuan naman, galihok naman ang construction, di bayad kita. Na ato ning tabangan ha. Magpakamatay ta para ani. Haron mga kuan man kuno ning projeka, mga abot kuno ning mga usa ka tuig o mga duha nga tulo ka buwan, nga 15 or 14 months nga trabaho for kuan man 4 og 3 story nya na roof deck nya. Ang atong floor area mag-average og 280 ang iyang floor area sa kada floor. Mga 1,117 ka square meters ang floor area aning atong tukoron. Di ba? Nindot no. Mahuman ni siya, dako kay ning ikatabang sa atong parokya. Dako jud kaayo. Nanatay formal nga kumbinto, nanatay formal nga social hall nga maka-accommodate og mga 250 katao more or less nya. Naasad tay kanang mga formal nga mga opisina sa atong pastoral council o sa finance council. Naapagid tay mahimong mga guest rooms. Nindot ano? Mura mamog na subo nga kakanindot ani ako pagka-present. Ako niya na karong Sunday siguro ako na ipakita ninyo ang mga perspectives ha. Aron sad mo malipay. Pero hibaw ko nga naguol mo kadakog bayron nun ana pa no. Dili oy, kung kitang tanan magtinabangay kay kauban ta diha ni Kristo, tagsa lang kaslat. Palit na mong tagsa kaslat kada buwan, kamong tanang naminaw aning akong misa. Ana, kada buwan palit na mong tagsa kaslat. Di ba, dili ni dangatag duha ka buwan mahurot na ning 38,000 nga nahibilin karon, remaining 38,490 ka slots. Mahurot ra gidayon Nya nindot man gunang mahuman natog pundo ang kwarta samtang ang construction nagpadayon kay di na ta maguol og mamatay ta anytime. No. Kaya ako pwede man dyan ko mamatay anytime o mapundo na, at least ang parokya magsigig trabaho. Kuwaag jutay para palit sa kong lungon, para palit sa bayad dito sa nitso, o sa mga kanang bilar-bilar, aga may rin makuha tingali aning slot. Padayon na ng kumbinto. No? Ano niya makong tutukan? May laing na maligyag slots din ako raman. Ato sa ning hotdog palit. So paspasin ninyo kay basig hapit na sa niya kung mubiya kay 59 na biya ko. Si Kristo ba 33 years old ba ito siya nabiya. Niya ako 59 na. So anytime gini, labaw na ng inyong tupad yan na. Mga naong mga tiwasonon sa kayo. Uy, pamalit na mong slot, samtang di pa mo matiwas, no? Mamalit na ta. Para ni sa simbahan, mauni pagpakita
nga gibuntog nato ang kalibutan. Kana bitang sigig pangandoy nga mabuhi pa ko, magtigom pa ko, mangandoy pa ko ani. Ayaw na. Mamiya na ta dinhi. Di ba? Pero samtang mo patamubiya, himuo nato matud pa ni Kristo, do what you can do today. Do not put on tomorrow what you can do today. Himua ang imong mabuhat karon, ayaw pagsigig ugma-ugma sa imo untang buhaton karon. Ano? Muna sa atong kuan tubag sa Salmo niingon ta, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Kining Jerusalem mao ni ang nagrepresent sa bag-ong katawhan sa Dios, ang bag-ong yuta sa Dios nga mao kita mga binunyagan nagsaksi sa atong pagkaanak sa Dios sama ni Kristo. Nadawat sa nato ang bunyag sa tubig, nadawat sa nato ang Espiritu Santo diha sa ato, labi na gid sa atong confirmation, ug nadawat nato ang dugo dinhi niining Eucharistia. Matagkao nato ani ni ambita sa dugo ug lawas ni Kristo. Okay, nindog na ta mga buotan.